Happy Friday, Tagum City! Ug welcome sa ato ang paboritong noontime talk show nga nagahatag og spotlight sa itong mga kaigsulang Tagumenyos. This is Tagum Talks Season 2! Ug karon, mas makailata sa tinuod nga journey sa atong guest. Gikan sa ilang pagkabata ug ang mga tao nga nagapaluyo kanila hangtod sa ilang breakthrough. This afternoon, our guest will write an entry sa iyang kinabuhi nga puno sa kasing-kasing. Atong next nga guest, she's a smart girl, creative, and a very hardworking nga babae nga nagdala sa kini nga cafe experience diri sa Tagum City. She's not just running a business, but she's building a vibe usa sa lugar nga pang parelax, pang storya, ug syempre, pang selfie-selfie. Maingon ko nga isa sa mga pillars sa food industry diri sa Tagum City. Walay lain, ang ultimate girl boss behind Yuyu Cafe, Miss Emerald Lim Oy. Yes, hello. Maayong hapon, Tagumenyos. Hi, Ken. Maayong hapon. Maayong hapon, di ba? Noon sa ko. Maayong hapon, Mama Adi, no? Welcome sa tong programang Tagum Talks. So, maayong hapon, Tagumenyos. Ako day si Emerald Uy, or better known as Chef Adi. Chef or Adi. just Adi lang, okay? Yeah. I'm a businesswoman, and cooking is my passion, and I think that's pretty much it. Di ba? Ma'am Adi, nganong makaingon, nganong murag matawag kanilag Chef Adi? It's because I've been known, dili pod noon. I've been known for that. However, I studied being a chef. I was abroad. I lived and worked abroad for 4 years. And then 2 years ko na sa New York. So I studied at the Culinary Institute of America or CIA, dili katong kuan ha, katong Central Intelligence Agency. Pero luto ang amua. And then I also studied baking and pastry in Singapore for 2 years. 2 years. So dili lang na siya studied, work gihapon at the same time because our curriculum worked that way. Yeah. So naila jud ka as a chef kay ikaw man jud ang kanang ano no, ikaw man jud ang tigluto, ikaw man jud ang makaingon ka Yes. nga. Actually pag diri sa Tagum to, paingon kag mga pagkaon, mga luto-luto. Chef Adi, yeah. Mailado na siya. Maybe because Yuyu has been around for 15 years. Yeah, dugay na pud kaayo. Dugay na pud siya. So, og ihapon akong edad, medyo nag-start ko with my cafe in my early 20s. So, mo siguro na, og moingon na mo atog Tagum, Yuyu, because when I started, it was just Miko's Brew and us with the coffee shop. Karon makahappy na kayo ang coffee shop scene, kay daghan na jud kaayo mi. And it just shows that the city is growing. So, makahappy siya. Tinoon. But this time, Ma'am Adi, let's talk about more on your personal thing. Imo personal life, kay daghan kay mga Tagumenyos no nga, wala jud ka ila sa imuha. Lagi, uy, nagatago man ko sa kuweba, Ken. Diba? Ay, nagatago sa kusina, dili day kuweba. Pero actually do, mas ang mga tao mas ganahan sa mga to nga dili ka expose. Siguro pod, I think maybe they find me interesting. Yeah, maka-find interest, murag mysterious makaingon na ang uban tao bala mysterious sa lagi kay ni siya. Lagi, pero sa tinuod lang bitaw, Tagumenyos, nadyo ko sa akong kusina. Kaya importante na walay magutman sa ilahang tanan. Diba? Yes, Ma'am Adi, this time, akong question is, growing up as a daughter of one of kanang the most prominent family, diri sa Tagum kay we all know nga anak jud siya ni Mayor Uy ug anak jud siya ni Ma'am Alma Uy. Of course, sibling siya sa ato ang mga politician nga si Councilor Shara ug si Congressman Oyo. Unsa ang imuhang environment nga nagpuyo ka sa ilaha? Can you share to us? The year I was born was the year Mayor started with politics, okay? 1988 ko, Papa started running as a board member. Unya, nadaog po siya anang tuiga gyud. The year I was born. So pretty much, ako gyutong nagdako in a politician's family. Yeah, nag-start jud ka nga Nag-start yun ko, ana. Unya, murag, siguro kay, diha ko nagdako na, murag normal, it's my normal. Okay? Pero, aside sa bodyguards and drivers that I grew up with, wala man po na ako na feel na medyo grabe po kaayo may kakanang layo po kay sa mga tao. Because we also have a business, kay syempre before nagdagan og politics akong papa, negosyante namang gyud mi. Akong lolo, kopras pa sa madaom. So moingon jud ko isa mi sa mga karaan na family sa Tagum. Aside sa mga naapo diri karon sa palibot, we started
we grew up sa Tagum na katupag yung small pagyud kay ang Tagum. Ato karon na dako na. Municipal pa to siya ba, Municipal no? pa to siya mo ingon pagyud kag taon pagyud siguro no kay Oo. gamay pagyud kay ang Tagum before. Pero muto when we were growing up nagdako po mi sa business. Ako kay naamin ni Grande Supermarket. Abot ta ka na sa una. Like, wala pa dyan ko kabot, alam mo. Ay sorry. So bata pa jud ka. Bata pa kayo, no? Pero they say that's the iconic kanang supermart sa una. Sa una, it was Buenas and Us, Grande. That was owned by kanang sa family nila Papa mag-igsuon. Yeah. So when we were young, if human nami sa school and human nami sa tutor, mga assignment, dalon jud mig tindahan. Wala mi kanang ginabiyaan sa balay. Nagyon mi sa tindahan. So ako may pinakabata na ako sa third floor which is ang gift wrapping section. Yeah. Si Councilor Shara kay siya may eldest namo na siya sa tunga. Dahil man dito ang school supplies, niya ganahan man na si Councilor Shara og math ever since. So, magkaha. Siya na magkaha. So kung mag-check out kag ballpen, notebook, lapis, ana. Si Ma'am Shara na siya dito. Siguro mga mingon ko 6 years old ko ani na time. 6 years old. 5 to 6 years old. Basta bata pa ko. Then si Congressman Oyo dito na siya sa pinakababa na diha ang supermarket section. Si Papa dito man pud na kay mo magwi pinaka-busy gud sa isa ka department store. Asa ang kawat, asa ang tanan ba? Tinuod. Bantayanan gyud. So ako nako sa third floor, naanad lang po mi na isalig pud isa laing tao sa among mga staff. So I grew up also talking with staff. Murag normal lang gyud pud sa ako na makighalubilo na as outside my family. Yeah. Kay naman sa negosyo. So pag Christmas, happy kay ko kay maka-apil ko og balot og regalo. Oo. Kay gift wrapping section good no. So makakita ko na hala ka-challenge man aning sa una uso pa kay ng kasal. Diba manghatag og mga kaldero. Katubad yung mga lisod kayo ibalot niya. Di ko kalimot sa staff na nadito si Ate Josephine. Hi Ate Josephine kung naama ka nagtan-aw. Di ako ginabilin and then happy lang yun siya na place for me. Kay murag ka ng ambot normal lang yun sa amo. Kanang murag nagdako ka nga kanang murag feeling nimo nga wala I'm part of this. Yeah. Ana na diretso. Ana gyud siya. So growing up wala gyud mi giingnan sa mong family kay when you grow up in a Filipino Chinese family, we're not very emotional people. Yeah. We're more of kanang action, kanang you see it through your eyes people. So makita nako as a child and then ma-adapt nako siya. So murag somehow na program siya sa ako na murag later on kanang when I was young makaingon jud ko na negosyante ra gihapon ko pag-abot sa panahon kay mo man ako nakitan mo no nga kanang nagdako ka nga ingana. Nagdako ko na inana and nagdako sad ko na kanang kinahanglan jud ay paningkamutan no para makakwarta ka. Kay wala man mi ginabilin sa balay na mo yung kag kanang lawgan lang nya nanayaya diraaw nya tanan imong gusto ihatag. No, that wasn't the case. We grew up in the business. Wow. So right now ako karon negosyante gihapon. Dili kay siya struggle for me. Siguro kay naka-program siya sa kuha and experience na nimo, nakita na nimo. Yes. Wow. Actually, that's very amazing, no? Kaya nakita me a little bit background sa imo. Ma'am Ade, can you share to us your younger version? Kung sa ka sa pagkabata as a youngest sa pamilya nga muingon sila ang youngest kay mo daw pinakaswerte. Di ba? Muingon man na sila. Na. Pero sa ako anak case, muingon siguro kung ako ang pinaka-perminti biyaan. Because, busy na good ako kung papa, politician, akong mama na apod sa negosyo. Di ba? Nya ako, ma-remember dyan na ako kay na ako perminti sa kusina, bata pa ko. Ma-remember na ako, paluto ko og sardinas, kanang that was my childhood niya. Moabot ako mga igagaw, magdula mi og tumbalata, magdula mi bulan-bulanay. But I didn't see it as off because for me it was just a normal childhood. And then katungtuan ako sa St. Mary's cause Marianista di ay ko, elementary and high school. So sa St. Mary's mi gipaskwela, enjoy kaayo kay isa gyud sa akong mga memorable experience gyud kay kanang sibatan gani ang bodyguard. Nakuha ra pud ako na sa akong ate pud sa una pud. Syempre no kanang ikaw politician family business family kanang gusto mo pud nimo na kay times that you would want to live a normal life like the rest, right? So naay times usahay na human na ang klase. Kapuyan man ko usahay maghulat og driver na mosundo. Na ko'y bodyguard man jud always no. Isa ka buk. Kuya Randy, I hope you are well. Kung asa man pug ka, mo na siya ako ang bodyguard sa high school ko. Even si Kuya Titing, na siya karon sa mayor's office, sa bodyguard pa siya no, kabalo na siya unsa ko kabadlungon pud sa una.
So I wanted to live a normal life para ma-feel po jud good na ako, no? Yeah, Oh, as a bata. as a bata, so hulaton na ako, ay, di kapuya man ko muhulat sa driver. So musakay kog tricycle. Nya, kamo ko'y kauban po ng mga taga-apukon. Oo. Kunya mo ingon na kog, ya pakyaw padulog sa fra 5. O nya, ang 5 dako na baya sa una, di ba? Oo. Amog ko dayon ng tricycle nag green naman po to sa una. Green na, oo. Yes. So Pag nakaabot pa ka to barag violet. oh, something. laylay pa nag-color laylay before. color. Pero pagka high school man gud ako, mayor na ato si Papa. Oo, ning So green makita na. na nako gamay ang mga changes ba. Nag-green na ang tricycle, ina na. Yung mutok-tok ako sa balay, yung masyakira lang car kay naabot kog kalit na nag-tricycle, ya wala daya mo ang walay bodyguard. Oo. It was fun. It was fun, but kanang ang mga nagulat guro sa imo, mga nagpaabot sa imo sa balay, murag asa man to siya. Na-stress na sila gamay Diba? di ay. Ma'am, is it kanang complicated to live nga kanang as anak ka ni Mayor, anak ka ni Ma'am Alma? Kanang naglisod ba ka pag grow up as a teenager? Sa una, ako adyong kalagutan, even good until now, because syempre, di ba, when we are born, we wanted to have an identity of ourselves, Yeah. di ba? Gusto dyan nato na, at the end of the day, ma-remember ka kung kinsa dyan ka. But growing up, na-adyoy always si Will, akong pangalan. Ay, si Adi, anak ni Kuan, Mayor Uy, anak. Oo. Kunya, kanang, although, dili man sa mo, I'm very proud of my dad, you Oo know, and his naman. accomplishments, no? Pero, syempre, ikaw, murag, muna lang ba ni kukutob? Uy, nakanang na-adyoy si Will Perminti. Oo. So, medyo nakatatakpod sa akong mind. Nobody told me to do it. Pero, bugid ang ako ang isa sa akong life goals ba na. One day, pag mudako jud ko, dili ko gusto gyud na ako'y si Will na dili siya akong accomplishment. Kaya mura kog dawlimps kaayo, Oo, no? di ba? O, mo rin Oo. kanang murag ma-impression sa tao Ma-impression ba? sa Oo. imo na ana, inana ra man na siya kay Sa tungod kay- inana, di ba? Tungod sa family money. So, medyo gusto jud ko gyud na ako ag yung maano kung unsa gyud ako kanang nakoy name. Yeah. Kanang mawalaon ang stigma nga pag imong kag Adi, pag madungga nila, ay Adi ay anak ni. Oh. Yeah, you want to make mark on your own. Yes, because ang ako magunda bantayan growing up, if nanagay na siya na si Will Kent, musab gani on how people treat you. Tinuod And it's na. not very good. You know? Bitaw. Oo. Kanang usahay ba Kanang mas special. mas special ra kag kalit Oo. imbis ang ihatag sa imo tinapa ang moabot sweet and sour, Sour na. lapu-lapu. Diba? Oh, diba? Kay tungod in anak ka. Nya ka tong magpakaon sa imo, mangutang na lang nun sa silingan para pakaunom kag bongga kay tungod in anak ka. Ay baka nang why can't it just be all the same? Yeah, neutral, normal. Oh, anak good because it's mas happy. Diba? Mas equal. Wow, amazing no kay kanang we see you sa POV nga kanang nga naga-look up sa inyo mga sa inyong family. Kanang we see you as kanang different from what we're expecting or what we heard right now. Kay ang expectation namo kay ing ana makita sa tao. Pero mga kaigsonon ko Tagumenyos no, I knew Ma'am Adi na ilhan dyan ako siya dili as anak ni Mayor, ilhan ako siya no as a chef Adi. Promise, ate pa ako tawag siya, ate Adi sa food before. Kay I know murag lalayo magud ka 'di ba sa ilaha. So, dito nag-New York ka, nag-Singapore si Ma'am Adi murag wala kay ko naka work with Ma'am Adi kay batong bata pa ko si Ma'am Shara man jud ako mga nakauban kinagawat big film. Si Ma'am Adi wala kaayo siya sa ilang balay ato nga time murag focus sa business. Dili jud wala jud ko naanad magpuyo sa balay. Oo. Because when I was even in high school, tanan curricular activities apilan man ako na kay board kay kuno kay si Ma'am Shara o si Sir Oyo, tuan naman na sila og Manila nag-college. Yeah. So ako na lang usa nabilin sa balay. Unya og ikaw daw usa mabilin sa balay, magunsa man daw ka. Oo. So tanan extracurricular activities sa St. Mary's apilan ako na. Mm. Ma-appeal ko sa top 10 ko kay number 1 ko sa extracurricular pero akong academics kay nara ko sa number 15. Birahon man ko, mabira akong Oo. score. At least. Oh, di ba? Oo. So ning graduate ko wala ko sa top 5. Bahangay kog mga kabatch na mas bright pa nako. I was basically street smart. Mao gyud siya. Oh. And then I joined all the activities, extracurricular activities. It was fun because it exposed me to so many things. Tinuod. Daghan kay kog nakita gyud. Yeah. So mao na no murag, very happy guy kanang murag what you want in your life is kanang nahitabo gud siya nga kanagong wala karon nga nailhan ka na mo, dili wala ka naman nailhan it's because anak ka ni Mayor but you make a name sa food industry. That's one na amaze jud ko. This time we're gonna talk about sa business thing, Ma'am Adi. Asa man ka nagsugod og idea nga maghimo ka og kanang coffee shop diri sa Tagum?
Diba, I was talking about making a name for myself. Mm-mm. When I was abroad studying, nagyot sa back of my mind that I will go home to Tagum. Wala ko ilaing city in the Philippines that I lived in for my entire life, but it was just Tagum. I stayed in Manila maybe duha ka bulan katong naghulat lang ko na makaadto kog New York for my school intake. Yeah. But other than that, it was always Tagum. So I have known before na mauli jud kog Tagum, eventually magnegosyo ko. The question was just when. Kana. Yeah. So di man gyud nato matagna gud ang kinabuhi gud no, depende ra man agud sa gusto sa Ginoo na mo yung kakarong adlaw, uli na kag Tagum. And kanang usay ba mo unfold lang ang mga series of events leading you to where you should really be. Yeah. Oo. So na ako sa I was actually 18 pag-graduate na ako New York. Unya pagkahuman ato ning uli ko diri because I spent Christmas and then nagtabang po ko sa election. Human nag-part-time po ko sa St. Mary's for one semester. That was year... That was year 2007. early 20s mo yung Ana, kay 2006 man ko ning graduate sa CIA. And then 2007, 2008 nag-teach ko sa St. Mary's. And then after that, one sem ra to. Kaya naka-decide naman ko na mo study ko Singapore. Yeah. So I studied Singapore and then I was there and then I've always thought na mo stay sa ako sa Singapore for a while to work. Because our curriculum back then, 2 days ko nasa eskwelahan, 4 days ko trabaho. Kay European-based man siya ba. So it was very nice for you to get exposed in the industry and I was earning money. Yeah, at the So, same time na experience. Yes, katujod na time nakaingon na jud ko na, wow, lami adig feeling na mo gasto kag imong sariling money no. So moingon na ko ana kay mama na, ma, ayaw na ko padalig allowance. Boarding house lang ang ipadala na nimo kay tuition fee. Ana ba? Tuition fee plus boarding house. Ayaw na ko padalig allowance kay I'm earning naman diri Singapore. You know, when you get older and then usahay man good, dapat dili na ka magsigdangungog sa imong parents. Ana kay siguro nakita na ko when I was young how money was made. So mas grateful gani ko na unsaon nako siya pagkuan ang money na dili ko magsigig pangayo. Yeah. So mo to I was earning money back then and then pag-abot og December, no, that was probably November. I think November. Nanawag na si Councilor Shara nako. Mo graduate naman ko the following year. Yeah. Yan, ana siya nako. Siya di kanang mag-close na ang Kopiroti. Kaabot kag Kopiroti. Yeah, kabot ko. Kanang sa highway, Apat di sa ba? Densyos. Ang kanang Jollibee drive-thru. drive-thru. Di pa man na drive-thru sa Dili una. pa, oo. Nya, di ba na Kopiroti. Kopiroti. Human Densyos. Densyos. Kanang kung asa ng Yellow Cab karon. Oo. Kopiroti. So, kana man gud siya diha na area, it is owned by sa family nila Papa Magsuon. Ya, ang katong building gitawagan ko ni 𝗘𝗽𝗶 former Yeah. 𝗘𝗽𝗶 of De Oro. Yeah, shoutout ato si Gov. Nga Hi magtanaw na siya. Tyron. How's the life? Ah, Grabe di ka ba? happy. No. Happy kay ko kay Tyron. Anyway, so what to di ana share na ko siya di kanang ingon si Tyron i-offer niya sa tuwa kay magsirado na ang Kopiroti. Gusto ba daw ta kay giuna ta family og pangutana. Yeah. So anak ko na, okay, dili pa unta kumuli kay hambugera man jud ko. I left US in a good light. Nako sa Singapore, good jud kay kog record yun sa ako ang chef. Good jud kay kog record sa akong chef. Palangga kay ko niya maski pa on day 1 giingnan ko sa akong kauban sa trabaho na, you're working with Helen. Good luck working with Helen. Sus kay maldita man day kay si Helen og sa puton manglabay og mga plato, manglabay Mga og utensils. tanan, bowl and everything. Pero at the end of the day kanang makasabot ra pug kang ano inana iyahang mga chef, mga anak, mga Oo. you have to be anak to be Lahi chef. ang ilang ano jud kanang POV. Oh, lahi mig POV. Kapoy manggod so naay times manglabay mi sa una na ako'y moment in my life na manglabay ko. And then na-realize na ako na ay di man pud siya tama no kalas pud siya Gamit. Kalas pud siya gamit. Bitaw. So nag-stop na pud ko ato anyway. So what to di Sige ano daw, ko na. balik ta kay itong experience kay Helen. So what to? And then Helen she taught me everything. Kanang among signature cake sa praline was from Helen. Ang ako among gitrabahoan before is a restaurant, fine dining restaurant. Sa Singapore. Sa Singapore. Asa sa Singapore The mo, White Daddy? Rabbit. Oo, nag-close siya during pandemic kay ilahang giusab nila ang packaging na pod sa restaurant. Wow. So it's a 120-seater na fine dining restaurant na dati siyang chapel. Human ilahang gi-renovate to become a restaurant. So 4 days in a week na ako sa White Rabbit. And then, syempre, nagiganahan man si Helen sa akin na nabay ako former CIA background, no? Oo. Pag namo ka sa kusina, kailangan mang good, dili ka pwede emotional number 1. Tinuod. Number 2, you have to be fast. Number 3, you have to be focused. Nga naman, ma'am.
ikaw daw orderan daw ka diraw niya, human mahal ka ayo ginabayad sa customer. Di ba di ka mabakbakan no? Diba? Kanang kuan gyud ang kusina na world. Bawal ang emotional. It's because maano na no ma-resonate na sa imong giluto or Ma-resonate gyud siya sa imong giluto. Munang ako sayupog ko na learn pud nako sab na kanang kung unsa imong garbage sa balay ibilin gani. Itahay na kay kaaway sa balay or Yeah. bad imong kuan ayo gyud dalha sa work, trabaho. tinuod. Kay sa among maski pag 100 times na nimong giluto na recipe pero you're not in a good mood when you cook that, di gyud na siya mamao. So hantod karon na mantra na jud nako na dili ko kuan. So mo to So mga Tagumenyos, dili na to pasaputon si Ma'am Adi. dali na lang man punoon ko maulian magyaw-yaw na lang man ko Oo. niya human. At least dali ra ka Event maulian out na lang man ako. Kay moto siya. And then tinuod, oo. Ma'am Adi, we're gonna talk about that ha. Kay tinuod nga na day impact day pag ang emotion sa magluto. Ako yes, tinuod yun siya. Nagani times pod kanang moingon man sila na di ba na kay times magluto, I don't know nagaluto ba Yeah, ka? nagaluto ko. Kanang usahay kanang sige nimo kahulog ang mga butang Mga gamit, oo. or sige kag ka-slide or na Sige. incident. Oo. Usahay na ana na kuan sa imong likod. Na jud ay na. Tinuod jud ay na. Amot ano, ma-feel man ako usahay. Sa ana nakasin. Oh, Ah. or basta dili siya pwede sa ako ana mo luto ka na dili good imong Imong heart. imong heart and soul into it. Wow. Ana. So importante jud you're prepared mentally. Mm-mm. Ana gyud siya. Kay basta lahi gyud ang performance nimo. Dili gyud siya tama. Wow. Oh. Actually, we learn, no? Na-learn na to karon no, nga murag maapektuhan day how we, murag po nagsa life, nga murag maapektuhan ta kung how we treat people, how we give something sa tao kay mo gyapon ang mag-resonate. Yes, tinuod Tinuod. man na siya. Kay ako believer man gud ko og what you put out to the world, kung unsa man to na energy imong ilabay, mupot mo balik sa imo ha. Oh. Simple lang man, di ba? Yeah. Ang nature imong gubaon, unsa may ibalik ni nature pabalik sa imo? Oo, Ana tinuod. lang ka simple. Wow. Thank you, Ma'am Adi. But this time, this question is, mo ni ang kabaludjod ka ani nga question, mo ni ang ginapangutana sa mga tao nganong wala pa daw nag-branch out hantod karon si Yuyo. Anong wala mi sa Davao. Oh, og sa lain nga mga Og lugar. sa laing Nga lugar. pwede man jud kayo. Sobraan na lagi na akong kalab sa Tagum lagi kentoy. Di ba I was talking to you, I never grew up in any city in the Tinuod. Philippines. Mm-mm. Wala jud ko'y laing yun na kanang mo kung more than 1 year ko nagpuyo ha. It has always been Tagum. So pagbalik jud ako diri, ana jud ko kay Councilor Shara ko ang kabayo ko sa dream jud ako for Yuyo. Dili kay mo daghan ang Yuyo. Kabayo ka nga no ako siya ingnan. Kanang gusto na ko daghan kog ma-open na lahi-lahi na mga cuisine. Ana ko sa iyahan na for people to experience unsa to'y pagkaon sa gawas. Pag-abot diri makaon nila sa Tagum, mo sila ay nani day pagkaon day sa Thailand, ay nani day pagkaon sa Korea, ay nani day ang proper pizza or inana. I never dreamed of Yuyu branching out because aside sa gusto lang kong nara diri sa Tagum, di jud ako may imagine gyud bitaw akong self kay di ko city girl eh. Di ba? So, maghunahuna pala ko mo travel sa isa ka lugar for work unless kung laag, lahi na ng laag na Diba? istorya, no? Pero kung for work and I will be stuck in traffic for a while, it's out of the picture. Di Yeah. mo ma-afford ang Dili. ingana nga pasensya. So, ingan ako si Shara back then, ako if ang problem na ako kabo ka unsa og mag-branch out ko Yuyo, I will be stuck with the concept of Yuyo. I will be stuck with our signature dishes. Mo na lang yun na siya kung balik-balik ko nung luto kay mo may pangitaon sa customer. Tinuod pod. So for me, that my passion is cooking and creating something new for people to enjoy, mahulog manggod na ako ang gi-constrain akong sarili. So I'm just stuck there. And ang ako manggod, gina-prevent na ako na moabot ko sa point na mag-burn out. Okay, burnout is not good. Yeah. And I don't wanna hate the one thing that I love doing the most, which is magluto. So imagine nimo na nakoy napulo ka branch sa Yuyo, tanaw nimo malipay pa ko. Tinuod. Nya hangay kog staff at imanon. Unya mo reklamo ang customer kay mo ingon, mas lami lagi tong baby back ribs dito, sa main branch kaysa sa diri. Oo, naingana. Nainana, di ba? So, I don't wanna, get stuck in my creativity. Mo gyud siya. Mas ma-enjoy ko na daghan kog mamugna. Amazing, no? Kay ingana imong personally, it's very different from other nga kanang perspective nga kanagong ako I want to branch out kay gusto ko daghan. Basta yun. Mas dali mo daghan imong kwarta. But then daghan kay Ang question at the end of the day, are you happy? Because money is money,
Pero money is mawala ra gyapon. Mawala ra siya. And the way you feel with things, dili man na siya mawala. Yeah. Oo. So, importante jud na you love what you do. Tinuod. Kay, syempre in business, not every day is happy, you know. Most days are kanang challenging. Dili gyud perminti happy. Uy, depende ra sa imo ipakita sa social media, di ba? Tinuod. Pero grabe gyud ka struggle gyud magnegosyo. Dili sayon mag-manage og tao, dili sayon like moingon ka og kanang consistent always ang food na imong i-put out. Ang customers but Dili also sayon i-please ang customers all the time. And then we talk about taxes, and then we talk about everything gyud. Dili Yeah. sayon magbalanse og finances. Tinuod na, Ma'am Adi. Business is not for everyone. Pero syempre if you love what you do, you show up every day, every morning. Hands-on jud kay kano. Oh. Usually na ko sa yuyu 7 a.m. Kay ganahan ko, I like accomplishing things early in the morning. Para pagkahapon maglaag-laag na lang ko. Yeah. So, kuya, ma-manage nimo ang pag business sa Yuyu at the same time sa Metro. Yeah, nag-start ko with Metro Shuttle 4 years ago. It was a road I didn't expect I would ever take. But then kung oyo, niana siya sa ko katong pagkadaog niyang Vice Gov, siya na, si Shara ba, magtabang na kay Papa. Kuun niya, pwede ka sa Metro, ko times sa B. Wala ba ako, times sa B. Wala ba ako inibawan dara, aha? Pero di ba nako forte. Kung amang ko na tao, I really have a high respect of boundaries. Dili ko chismosa, dili ko hilig mag-apil-apil, Apil. ganig ka nang magsawsaw masking asa. Yeah. Kas, imong focus mawala eh. Oo, mawala imong Tinuod focus on things. So, I've lived for so long by myself. So, kabalo jud ko kung what I like and what I don't like. So, if di ko ganahan ana, nganong atumang ko? Sayon ra ba, you know, I try to simplify life para ang ending happy ka. Kay kung magsigag sausaw everywhere, napabida ka masing asa, medyo complicated na kaayo ang all no nya. Dahil nga kay hugaw mo sulod sa imong utok and dili na straight imong pananaw. So mo to di ako times sa Metro Shuttle I've only probably known nga 10% lang about it. Kitawagan ko nila sa una kay magpakaon. Ang tanaw gyud nila sa kuha perminti gyud pagkaon. Ref or sa bakong gibit-bit or always yun na inana pag manawag na ako maigsoon sa kuha kabalo na jud ko 50% of the calls are about food. Maski pag si Sir Oyo to ag Spain manawag sa kuha. Di na ako diri sa kuan ko asa man kang dapita mura gyud ko kana ganing sa Mission Impossible kaya kulang na lang makita ko kamera ba. Asa lami makan-an diri maski nga na sila kalayo. Ikaw ang researcher, ikaw ang kanang nanatanan. Nanatanan niya. Mahappy po ko kay tama po dang ako ang ihatag nila no. Wow. So anyway, so mo to, ako okay. I don't know much about the business, pero naman ko yung times in your life Kent no na the family has given you so much like on my end di paskwela kog tarong, di ba? My parents supported me all the way. Grade 3 ko giganahan og luto. Hantod ko nag 17 na ning decide ko na even si mama pag giningon sa kwa. Asa mo ka mag-college? Ko sa Manila ra siguro ko kay ako una before same sa ko may suon kay Shara is in Ateneo, Oyo is in Lasal. So ang nakakuan sa kong mind is dito ko sa Manila gyapon. So I looked up culinary schools already sa ano and then my mom talked to my cousin Dennis Uy, ana si Aya Dondon. Sa CIA na napaskwela si Adi dito sa New York mo na modo na siya the Harvard o cooking schools. So I studied there. Ang tuition is ridiculous, but my parents supported me. I went to Singapore, my parents supported me. So pag ingon ni Oyo sa ko okay, murag tama na ang games. Humana ka sa games. Gitawag na ka sa family business. Come on. Murag inana ba? So ako it's more of kanang I need to be with the people who contributed so much to my life. Tinuod. So, I didn't say yes. So, how do I manage everything? Dawaton lang jud nimo na you shouldn't learn everything at the same time. Because it's really normal na dili ka perfect. Tinuod. Walay perfect na tao. And you shouldn't pressure yourself to know everything at one time. Kay mo na ang akong ganahan sa craft na ako in cooking because daghan kay kag pwede ma-learn. So, murag i-apply po na ko siya sa life. Nadaghan pag yun kay kag pwede ma-learn, pero imo pong i-learn na dili siya instant na ma-learn nimo. Ana, it just supposedly come naturally. Ana lang yun dapat siya. So, kato, di lang kaya na ako gina-pressure akong self karon. So,
ang ako lang yun is I really practice focus. Time management is very important. Prioritizing is very important. And focus yung ka dapat. Always. Diba? Kanang pagmata na ko pag morning, alam ko, okay, buntag na, magunsa gani ko karon. So, nanakay ka ng plan. Nagigda pa ko. Muna ko always musod sa kong mind. Syempre no, yung kag thank you Lord, nakamata ko karong buntaga, di ba? Malihok pa na ako, tanan akong lawas. So, and then, ano ko, magunsa ko today. Okay, dili kay ko busy today. Pero, naman yung times na you're not busy. Wala kay nakaplot sa imong day, pero I still show up on my regular schedule. Kay mas sayon siya for me. Every day is easier. Mo lang Oo. mas easy sa imo ha. Wow. Amazing no, kay makaingon ka nga from your craft to another is kanang ano pod nimo no, gina-learn pod nimo. Kanang maningkamot jud pod ka nga i-learn siya bisan bag-o nga butang sa imo ha. Syempre manggod, dili manggod ang life kay namang kita insecurities no. Mhm. Pero sa hay manggod if sige gani ka og think about that, dili siya tama og kanang mindset na mahatag for you. And then you wake up in the morning more kag dili excited. Tinuod. And imo ra mangyapong gong brain. Ang Imo ra naga, sarili ang naga-push down manggod sa imong self. So siguro kay naanad manggod ko sa luto na kitay mapalpak mi. We would always question what went wrong. Yeah. And then pagkahuman, what went wrong? Okay, how are we gonna fix this? How are we gonna prevent it from being wrong na mahuusab to nimo na mistake? So eventually na-apply pud gyud nako na murag humana naman ni ang mali. Nganong ato pa mang idwell ang mali? Yeah. Pagitaw na to siya solusyon and then let's continue moving on para ipadapli na nato na problema eh. Tinuod. And then let's Move forward. move forward. Dili ta sig dwell on things na waste of time lang ba? I don't like wasting time. Diba? Kuya po doon. Makuya, ano lang, na-amaze lang ko kay, ang imong personality, if there is a problem, of kung naibota nga, dili ka kabalo, paningkamutan nimo nga, mahuman siya, or ano nimo, mabuhat nimo siya. Masayon po na siya, Kent, if dili kayo kay, naman ko tayo batasan na very controlling usay ang isa ka tao. Sometimes, dili yun, tanan butang, dili yun na nimo 100% in control. That one you really have to accept. Naadyo'y always mali. Kay ug wala kay mali, dili maka-learn, di ba? Tinuod. So, sometimes, dili good tama na batasan ng ipasagad na lang nimo, no? Siyempre, naman jud ang success is, kuan man na, di ba? 1% effort, 99% pagsalig. Diba? Diba? Lord, ikaw na bahala. Lord, bahala ka. Pero syempre, mo effort man jud ka, no? Kailangan ni mo jud Dili mo maliwok. jud ka pwede dili mag-effort, no? Dili siguro 1%. Ito, 50-50. Ana. Diba? Ma'am Adi, sa imo na experience ba, have you experienced like insecurities about kanang sa mga butang nga kanagong wala mo ni akong gusto pero wala pa nako nakuha or have you experienced that one? Siguro sa late 20s lang nako. Kaya syempre 'di ba, society tells you na when you're on your late 20s, dapat minyo na ka, na nakay anak. Family. Pero my family, they don't do that. Wala inana sa mga kay di. Lagi may emotional. So, kung ano dyan mi ka nang ginapasagdan na yun mi on our own. Maybe akong parents, swerte lang dyan ko kay my parents are like that. Dili kayo sila ka nang grabe maka... Not the typical nga ka ng Filipino nga. Medyo weird lang. Di man po weird, pero not the typical, I guess. So, makitaan lang nimo ba ikaw ra lagi gihapon, your yourself is your downfall lang lagi gihapon. Kay if you decide thing dili pod para sa imo ngurag kanang naman jud times, di ba, ingo ko kaganihan na if it's not wingon ang Ginoo na dili pa. Dili sa gyud na niya ihatag sa imuha. And so when you're in your late 20s, di ba mo man jud nakasagaran, di ba? Mga 29, 28 kailangan 28 dapat minyo na na ka, ka. dapat na nakay anak. Pag 30 na ako, kay hayag man day kayo ang 30, Kent. Uy, kaya mo ingon jud kag pwede forever na ko nasa akong 30s. Hello 30s na mga viewers, life is good, 'di ba? If you change your perspective on the way you look at things, life gets so much easier. And then moto di pag abot ato na time, niabot naman jud ko na ako na susoy kung kanang karon na realize gani na ako na I don't have kids, no. I'm not
married but I have a partner. Partner na ako tawag saya kay pila naman akong edad, di na siguro boyfriend Dili ang tama no, no, ang boyfriend kay teenager murag na pagkikatake. teenager kay gatake, partner siguro kay partner in crime, kasabot siya sa akong pagkamaldita and sa akong kabisi. Oo. So moingon jud kog partner. I don't have kids and then right now moingon jud kog kaya hay man diyan walay Wala anak na. day no lami kay akong tulog to kagabi. Kabalo ko ikaw pod. Yeah, diba? Lami kay atong tulog. So anyway, mo to and then I just continue on with the hustle. Mo lagi na akong giingon na when you do good and when you put out kindness to the world, mo payback yun sa imong hagyod ang Tinuod. kalibutan. Like 100 folds, 1,000 folds. Usay di na lang nimo ma-expect na hala, grabe oy, lamian man sa akong kinabuhi karon oy. Eh ma-realize nimo ay tama naning kamot man pud ko na mahimo pa kog buutan. Yeah, nag-struggle man pug ko. Nag-struggle man pud ko and then akong struggle wala man Wala na apakan. wala man ko giapakan sa akong struggle. And then kung kisa po tong nag-struggle maning kamot man pud ko na matabangan po na ako siya. You know, you don't have to do grand things, manggod. Usay ang tao gusto og grand all the time eh. Yeah, luxury. Luxury or gusto gyud na dakhan kay kong matabangan at one time or unsa ba na imong dreams of grandeur. But the small steps count. Oo. So ako usay mo review ko sa akong life karon, moingon ko na sakto naman kanang syempre no mag-pray man jud ka always sa Ginoo niya, moingon ka na ako ha everyday prayer gyud ako is Lord, you lead me to the path kung asa gyud ang imong purpose para sa ako asa kinabuhi. And mo lang na siya ako ang gina everyday gyud na kuan, I just do what I like to do every day. Mo focus lang jud ko kung unsa to and then nalang jud ko pagsalig na kung unsa man jud para sa kuha at the end of the tunnel it will lead me to that. Leap of faith lang jud. Ana, uy pagsalig uy. Of course, di ba? Okay. Para gud magluto mig cake. Leap of faith na di siya mapalpak imong cake. Tinuod. Kaya di ba jud mo makuan kang mo botob mo ano ba na mo. Bitaw, sa mo taw ka Oo. ng great day pag ko nagsugod og luto no. So mo na kung hanaw, di ba? Di ba no? Leap of faith na motubo lang imong cake. Wow. Ma'am Adi, kung makita ka sa imong younger self karon, nga katong mga gi-share mo ganina. Unsay word or unsay imong maingon sa iya ha karon? Moingon gihapon kog padayon og luto because I never regretted this path that I followed. Moingon tag magluto. So man oy simple ra man kay na siya na task, but it opens you to so many doors. You get to meet plenty of people, you get to make them happy. And baski pa og masamad ka, mapasok ka, you stand 8 hours the whole day. Daghan pa jud kay kag hugason pagkahuman, but the fulfillment that it gives you is really like dili gyud pud nimo siya ma-measure. And then I just like, you know, making people happy through that. Na maski pa og na occasion sa balay, nami kay sila kinan-anay niya, moingon sila sa kuha na, "Hoy, di pagkaon na diri." Pero ako kay happy naman ko na nagpakaon ko sila kasi syempre napako gitiwas og luto no. But that one I was wala jud ko nagmahay. Kana siya na path. Because in return naka-business ko. And then like ako ang mga staff they're not maihapra gyud akong 4-year graduate sa UU. Majority of them 2-year vocational. Na gani ko'y high school graduate lang. But, you know, for me to be able to make an impact sa ilang life, na makita nimo na naga-improve ilang life, even ako mga former staff na nasa cruise karon nagtrabaho, and then it makes you happy and very fulfilling na somehow nakakontribute ko ana sa ilang kinabuhi. Wow, amazing. Thank you so much for that experience, Ma'am Adi, no? But mag-break sa tama kaigsunon ko Tagumenyos. Wala pa tanahuman. Og padayon gyapon atong storya sa kinabuhi. Kauban atong guest diri lang gyapon sa Tagum Talks with 𝗘𝗽𝗶 Tagumenyos, special na jud kayo ang Tagum Talks kay nanatay padula sa tong mga viewers nga Tagumenyos. Ready na ba mo? Unsa ang pinakalas nga pastry nga natilawan sa atong guest karon? I-comment lang ang inyong tubag ug basin ikaw na ang ato ang lucky winner to win a prize from Casino Alcohol. Tara na! Join na! Comment down below! Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo.
Mga kaigsunan kong Tagumenyos, welcome sa tong programang Tagum Talks with 𝗘𝗽𝗶𝗀 o karon sa tong second part na atay pa-game. And of course, ang atong bisita gahapon, Ma'am Adi. Wow. Hello, hello. Ma'am Adi, ang atong padula karon i-blindfold ka namo. Which is karon, Na- bunny na karon. rabbit nako. Oo, nag-bunny Okay. rabbit na because Year of the Rabbit ka. Yes po. Okay, Ma'am Adi, ang atong criteria is motilaw ka og pastry nga gikan sa yoyo Tagum, gikan sa yoyo, og dapat matubag nimo og tama kung unsa ni siya nga klase nga pastries. Okay, go. Okay, game ka na ba? Yes. Okay, mga kaigsunan kong Tagumenyos, ready na ba mo? Ready na. Okay, simulan natin sa ating first, Pila ni kabuok, Ken? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, 100. Dala ba 5 ra di Ma'am Adi? Sige, try na to atong first nga first nga pastry kung unsa ni siya. Ami lagi niya, asa ninyo ni gipalit? Sa Yuyu Tagum, of course. Lasang chocolate. Lasang chocolate. Mhm. So, Ay, chocolate chips. Dili na siya tamis, no? Lami, how dag yung kumuluto, how ka muluto, no? So, karon kabalo na kaunsa ni siya? Brownie. Brownie. Fudge So, brownie. how did you made this? Kanang butter, sugar, kasi na sugar, brown sugar or white sugar. I-double boil lang nimo siya, meaning na i-water sa silong. Kaya ang butter mango, dili nimo siya pwede itak-ang na init diretso ganing, kanang diretso direct kalayo. Kaya mag-separate man guna iyang milk solid, so dili siya tama ang iyang pagka-emulsify ba. Sorry if I'm talking about scientific kaayo. Inana man gud magluto mga semi-frustrated Diba? chemist man gud me. But anyway, naa siya itlog, cocoa powder, chocolate chips, harina, then gamay lang na baking powder. Gamay lang. Wow. And salt, very important. And the first pastry is correct! Ayan. Yay! Pila kong premyo. Malalaman. Oh, wag isulat na ni Gab tanan ang ma'am, ang mga Ang mga- ang mga ingredients. Next is kanisha. Kahilom ba? Ma'am Adi, ready na ka? Murag nagpakaon og baby? Gamay kay kubaba. No? Croissant man eh. Sige. Ilasaha pa siya. Ano, lisuda magkaon niya ka ng sagol-sagol, no? Kaya chocolate pa kung panlasa. Chocolate pa gani. Nay tubig. Pwede Tubig. i-try na to tubig kay Advertise sa to, special guest sa to sa Tirara. Tirara. Ayun. Unsa din ako ikaonra. Secret. Dapat ma-answer ni mo at least tulo. Ana, sige, ang ato ang challenge ani. Librehon mo og pastry sa yoyo kung Kung mapildi ko kay librehon ta mo. Oo. Sige, go. Wow! Yes! Ana. Last. Sige. Patilawon ta kag balik ha. Para malasahan jud nimo og unsa kalami ni imong gihimo nga pastry. Sige, dili siya. Wait lang, Ma'am Adi. Ako pang giukay. Okay. Pila ko Dili egg tart. Perfect! That's correct! Egg tart! Hala, Lord. Dapat namali siya. Hindi na kakaunan eh. Feeling ni mo, no? Ay, man sa tagtubig para dili ko kalibre. Para Ako dili din siya kalibre, ginom tubig every day, every time. May pag 1 point na to. Kimalian ang to na to na. Oo. Di ba? Okay. Nanato sa atong third, ma'am, pastry. Okay, bring it on. Feel ko kaila jud sa ani ay. Walay lain. Okay, hungit na nako. Blueberry cheesecake. Sure? Yeah. Ha, sure jud ka? Yeah. Hello, tama man jud siya. Uy. Tama jud siya. Isama ko rin siya sa original na mo na pastries. know. Like 15 years on the menu. So, ang baho pa lang daan. Gaan. Sa Mikaela na jud ko. Sa egg tart, 1 year pa siya sa menu eh. Oo. Sus, mali tato. Okay. Our third, atong ikaupat na ni siya, Ma'am Adi. Pwede, wala pa na abri ako. Kana. Okay. Pwede ka ni isa lang ka mali dito.
Kay nabay ni siya nabay lain nga kauban pag ingani sa sa yuyo, nabay ingani pero ay ang di ba? Dili ang taas na jud kay maglisod siya. Sige, go. Ay gusto jud Ah, ba? dili na ako kalibre. Ay mabungkag day siya. Saya nga uy. Ay gusto na ko siya kani apilon kani kay para malasahan jud niya kung unsa. Okay. Hulaan mo kung ano yan. Dapat first guess lang ha. Fresh fruit tart. Tama. Huwag na luya. Tama. Isa po din siya sa mga original manggod sa menu. Yes. Very distinct yun siya kay ang crust niya na among ground almonds. Mo gani ano ko dili nimo siya ma-identify kung wala na ko giapil ang crust. Pero how did you made it? Unsay ka nang nagkaano nimo ngano nakabuhat kag ingana nga ano? Kanyo siya na recipe actually sa Singapore na ko ni siya. Actually, tinuod daghan kay Yeah. pastry sa Singapore. Yes. So ang crust ani niya na siya ground almonds mo na yung nakalahi gani sa lasa niya. And ang filling niya is we also use pure vanilla bean. Dili katong extract, so kung matan-awo na nimo siya Kent, na siya ka nang ang palaman nagay tuldok na black. Oo. Di siya hugaw ha, vanilla bean na siya katong the original good na the real vanilla bean. Mo siya ka naman cinnamon nga something. Pero di ba cinnamon kay brown? Brown. Kana siya ka itom gyud. Oo. So that's vanilla bean and mo na siya ang among isa gyud sa signature gyud pod na dessert gyud sa yuyo pod. Wow, amazing. Unta di na ka makatubag ani last. Saka nagkinalasan. Na-pressure ko na dapat Murag ganun, ma-perfect murag na ako ano. siya. Overachiever Oo. ba ako, Ken? Gani no, mugid ano makulbaan mi kay basi di ba katilaw og yuyu. Okay, this is the last pagkumog ng asin-asin dira. Okay. Wala feel ko kay kaila jud siya, promise. Tanaw ni mo ra. Kaila jud siya, uy. Same siya sa blueberry cheesecake. Murag tingog pa lang kay kailan ako. Lord. Nagampo. Okay, this is your last pastry. Kung matag-an mo ni siya, wala lang. Magaling ka na. Sige, babae. Hungit na nako. Dako po na to. Uy, dako lagi to ko nahatag. Ay, sorry ha. Nalibog ko unsa siya na croissant. Ay, Lord, thank you. Naratay chance, mga kaigsuunan. Kabalo ka ang pressure sa team radio. Ma'am Adi, nasa iyong kamay. Hindi man siya plain croissant. Sabi? Last. Apple turnover. Perfect! You got it right! So, isa ka ng certified! Ikaw, Jud, ay ang tag-iyaan ni. Diba? Palakpakan naman natin, Ma'am Adi, Chef Adi! Thank you. Palakaon juday ko. Diba? Okay, kabalo Jud gano'n, nailhan Jud mo kung May mangod kay kato siya, ang pastry ra ako na try. Nga tilawan man ako na palaman, so gipadaplin ako ang palaman dito sa pikas. Katilawan ni mo ang nasa sulod. Para matilawan ako ang apple. So pag abot na diri sa apple, apple dahil. Yeah. Automatic. Can we talk more about this one? Giunsa nimo siya paghimo? Giunsa nimo pagsugod nga ganun nahimo ning mga ingani? Blueberry cheesecake sa una manggod. Pagkausog sa coffee shop, ka remember pa kag blue gray, di ba? Yes. High school pa ko idol jud kay nato ng blue gray. Murag dira sa kuan Akong sila time. karon. Pero sa una sa Davao pa, pag Davao matuwag pa. MTS niya, maka MTS. blue gray ka kay rich kid na kay Tinuod. So kuya siya experience. So ang ako yung first yun na ma-remember na coffee shop experience was blue gray. Cookies and cream frap with blueberry cheesecake. So icon jud na ang pag coffee shop ka, dili ka coffee shop kung wala kay blueberry cheesecake. Yeah, So automatic cheesecake and then si mama ganahan jud kay pug cheesecakes. Kana favorite yun na mo na sa balay, cheesecake. And then kaning fresh fruit tart, I wanted to do this kay katulad na mention ako sa Singapore pa ko. Very common yun ang tarts dito. And even ako, texture man ko na person when I eat. So ganahan ko na dili gani ka ng flat lang ang ako ang malasahan. So I introduce fruit tart kay para ma-try nila na dahil po na approach on the fresh fruits nato diri apod Sa sa Tagup. Pilipinas. Yes. Di ba kay wala man kay mango sa ilaha. Wala man kayo mango pod sa ilaha. Ayun. And then ang brownie, of course, naaman jud mga chocolate people. I'm Jud not a ang- chocolate person kung mapansin nimo, di ba? Isa rin chocolate. isa ray chocolate jud. Dili ko chocolate person, pero syempre you have to have everything na somehow ang market ma-cover gyud nimo tanan ang Yeah. ilahang mga gusto to make them happy. Now, we have the egg tart and the apple Tart. turnover. We introduced this last year.
Nagskwela pa jud ko anig usab para ma-refresh kanik ko. Like I said ganiha, like mo akong ganahan sa among industry kay even whatever industry, di ba? Dili lang man sa luto, sa inyong industry, Yeah. it's also the same. You keep on learning, di ba? Learning. Kanod. So nagskwela na pug usab to get a refresher course on this one, and so moto niya kami sa balay si Sir Oyo ganahan jud kay egg tart. Ako even personally ganahan jud kog egg tart. So muna na namugna namo ni siya, and then we also love apples sa balay pod. So we also did this one para pod naapod tong dili kayo tamis gani namo na pastry. Yeah. Yeah. And this one is just available karon a month ang apple turnover. Kay special namon siya sa croissants. Yes, and of course, Tagumenyos, daghan kayong salamat no sa ato ang pag-uban sa mua sa atong segment nga Pastry Taste Test Challenge. Handog sa inyo ng You. Yes, and we'll be right back to talk more about Ma'am Addy. Dito pa rin sa Tagum Talks with 𝗘𝗽𝗶𝗶 Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo. And this time, Ma'am Addy, this is a $100 question. Wow! May gali dili 1 million. Dili 1 million no, dollars man siya, $100. Kung makitaan ka sa dalan sa tao, or as normal nga ka ng Tagumenyos, because naka-stigma sa ilaha ang you're a daughter of mayor, you're a daughter of almaoy. Unsa imong gusto nga perception sa tao nga kanagong mailhan ka as you? Unsa imong gusto nga kanang identity nimo nga makitaan ka sa tao, ay mao ni siya, mao ni si Addy? Well, actually nahitabo na gyud na siya sa akong life karon wherever I go, and or when people think about my name, they always correlate me na mura kog refrigerator. Tanaw gila sa dili kay tambok po ko, syempre akong lawas mura pog refrigerator no, pero kanang when they see me, they see me as food. Dili kay ako'y kaunon, pero I can bring you good food. It doesn't have to be ako'y nagluto because pwede pod na makarecommend po ko sa imo kung unsa pod sa lami mo kaon. Yeah. Or how can you cook this better? Kani always manggod nako pod mantra pod good on how I cook is because diba I told you ganiha na cooking is not easy. Cooking is for the crazy ones. Moingon jud ko crazy, diba? Mapasok ka, masamad ka, kapoy gyud siya. Pero we do it because we love it. Yeah. Pero naana po na ang question on, are you gonna make okay food or very good food? Of course you make very good food, di ba? Kakapoy lang whole day ka magtindog, unya pagkahuman ang at the end of the day mediocre lang day imuhang buhaton. Diba? Magdili kayo sa ano. Yes. So if you're gonna do something and it's something that you love doing, you have to put your heart and soul into it. At the end of the day, imong heart and soul happy po, di ba? Kasi imong gibuhat is not mediocre. It's excellent. Excellent. Oh, you have to put in excellent work. Not always, but eventually, kita man jud tanan, di ba? Naga-dream man jud na atong trabaho is going to be excellent. So, mo focus ka na imuhag yung product, mahimog yung kag excellent in your perspective. Yeah. Ayaw pud sa unsa po'y giingon pud sa tao sa imuha, di ba? So munang ingon ko na it's nice to be alone for a while because kabalo ka what makes you happy at the end of the day. So kana siya, if you're gonna do something, put your heart and soul into it. If you're passionate about it, then continue on with the passion. And don't imong focus diha jud ka focus. Ayaw sige marites sa silingan. Yeah. Kung imong silingan na maligag fishball, unya ang how day nimo kay cookies, padayon lang di ka sa cookies. Tinuod, dili ka mo kag-kompetensya. Ayaw ka magkompetensya because how naman ka ana. So mo focus ka ana. Then appreciate things. Don't complain so much. Don't Tinuod. complain so much. Be grateful. And this time, Ma'am Addy, we have a gift for you. Ayo, nai mo hatag regalo sa to from Ford. This is from Ford Tagum. Thank you very much for Amazing kay no kay nakapadala jud sila bulak sa to. Gani, guwapa kayo. This time, mga Tagumenyos, daghan king salamat sa mga suki na tong tigpaminaw. But this time, Ma'am Addy, basin na kay gusto pasalamatan. Yes, and of course, I'd like to thank CIO sa invitation. Ken, Of course. congratulations Thank you, ma'am. sa season 2 nato na unsa man ni pilot episode. Ako pa jud na first time, 'di ba? Special ba yan, no? Thank you kaayo. Really appreciate the invitation. And then of course City Government of Tagum
for doing this show kay daghan unta og makatuon ani hopefully na-enjoy ang ato ang viewers. Daghan salamat sa pagtan-aw and congratulations kung kisa matoy nakadaog kaganihan nakatagna kaya sila sa Apple diba? turnover, di ba? Oo. Ma'am, is it your first time nga ma-interview kay ngani? One-on-one interview? Yes, first time. Wow, Nalagi ko sa amazing. akong langob. Langob like kitchen langob. True. Yeah. Dagan kayong salamat. And of course, Yuyu! Yeah, I thank you the Yuyu. Thank you myself. You're doing so good. Diba? At least appreciate yourself. Appreciate yourself, o di ba? Oo. And this time, Tagumenyos, pasalamatan po na ko mga sponsor, Oculus for my eyeglasses, Afex for my teeth, and of course, Ultra nga nagapanindot yun sa akong panit. Dagan kayong salamat, Ultra, kay Ma'am Mika nga Yeah, ano. nakaadto po ko Oo. diha. Mga tawho, ilang ma'am tawho. Thank you so much, og Tagumenyos. Wala na tayo igong oras, marag taas-taas yun itong chikahan, no? Lagi. Marag kulang pa man. Nag-enjoy yun ko. Thank Kulang, you no? so much. Oo. Next time. In behalf po sa CIO, ma'am, and of course, our team radio, dagan kayong salamat for kanang giving your time, Of course, your you're very energy. welcome. Sa mo, I ano. hope you learn something. Diba? We learn a lot. Tagumenyos, makita-kita ta usab karong Friday diri nagyapon sa inyong paboritong noontime show ang Tagum Talks with 𝗘𝗽𝗶𝗀 Diyos ang bida dito. Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo.